Di mo ko ang gutan siya. Inga mas nisbi nga wa kuno klaro og imbitaran mi bawang bilser og imbitaran ba mo. Wajig ko kasaba. Ha? 5 paidad ni saya. Ha may 5. Sinina na. Aw. Agustinians 5. Hala na doy. Ha? Blue. Blue na blue. Ready, 1, 2. Kuan nila wag isa ka kuan ma. Isa Kandila. ka kandila. Ibalhin ra gud na. Di ba blue man? Oh, blue ba? May kandila ato? Katong may kuan ma katong may magkuan bitaw mag eras Na di ay. Katong na ay. Tuig pa to. Singan anang kandila ay. Dito kandila kanang Kanang magic. magic Candle? Candle. Magic candle. Magic candle. Mahimo sila kay sa Hawa, tuksoy kay makuan ka. Maka Dagan bisita. Oh, Kuno Jenny. kina. Wa lagi ka mo ani Timaris. Ko sa Cebu, piting so Ah. mama kay Ay si lagi misayaw. Oh, Cebu ko kay Apilin ta katong sayaw. appearance. Kami duha Mary Jane, appearance niya sa passport. Happy to din nga disgrasya. kay Sige ko batubalani pagsugod full pack naman ni way bawd ha pero puno among gisakyan. Gaingon-ingon lagi. Sus nang nasaba jud ko sa murag akong trabaho murag naa dito. Nanagay man ta ng mga tao sa taas anya matikwang niya ang panik. Hoy mga baga mugnaw ko mga gusto mo nya atong naa pa mi sa pier. Dito mas waiting kinaubsan. sa waiting area. Di sa babaw mi. Baba. Sa waiting area ma'am. Mo'y pag-collapse din na sa luay. Kaya mo'y pag-send. Oh. Alas 4 kapin. Onya, anang adlaw sir, mo'y ka ng Opening sa pricing, sa opening sa Bisilex. Bisirado, mga tagilaran man ta. Bisirado Kuya lang. ang... Uy, hala. Wala na. Kuno sa i-blue sa na i-blue. Si blue na. Okay. Mala. Kandako anang kandila. Mama gadyangan. Tuara to. Tuara na nakakita ra oh ning mats. Abi pala man sa. Oh, Asa kasi sila. Abi pa naman. Patron gira. Sakto ra din sakto. Oh, sakto sa ka red. Ah. Ready, 1, 2. bawag nakuhang Ma'am Ibib. Oh, di ah. Basta tong po. Naman. Basta na. Yan. Asa man. Baka. May iba-iba. Daghan-daghan dito mga oo. Napon pa Basta dyan. kung ano yun. Ako dati pa. Ako nang gito-gito.